Okay, so hello guys. So today I will be making a reaction video about this song by O Karaga, which is entitled Bagani. I just heard about this band like a few days ago and nahook ko sa melody sa ilang music. Nindot kay mga messages kana positive kayo og kuan kay nindot kay mga lyrics nindot kay tanan ilang kanta. And I was just browsing in YouTube and gawa siya sa akong suggestion feed kaning a song. So I thought I'd like to watch it for the first time, and at the same time make a reaction video about it. So without further ado, let's start playing the video here. Okay, so ang meaning is sa Bagani, or the meaning of Bagani, in case you don't know, is a leader or a warrior leader of a tribe. Murag ko ano siya kanang nitibo or native term sa hero or leader or warrior or something like that sa mga Bisaya. Yeah. I don't know if kaning a band though is like really from Caraga region. Wa pa kay ko kailaan nila, as I've mentioned, like bag-origin ko naka dungog ani nila. So far I've been like listening to their song, but I haven't seen this video specifically, and I haven't researched about the singers or the band yet. So what you will be seeing from me on this video is like really my first time seeing and reacting to this specific music video from Okaraga. So yeah, let's continue. Bagani sa tribo, sa gugma, sundalo, nga kanunay, kanimo. Ihalad akong dugo, kahayag, kangitni, kalipay o kasakit, sa yuta o langit. Ikaw ang kalibutan ko, batubalani ka, sa gugmanga di ko pasimpatan. Batubalani ka, sa gugmanga andam pagkamatyan ko. Kinsabay dili, ganahan ni sugaling kinabuhi. Nagto sa usap, kabahan di nga imong. So, kuan nga siya, since na akong stop lang para magawas na akong thought while listening sa music. So, it's more of like sacrificing for the land, sacrificing for what you love. So, yan na ang message atong part. Yeah, it's like being a hero really is what I'm trying to say. Nindot kayo ang melody, nindot kay ang music, ang lyrics nindot kayo. Ipili kong adlaw-adlaw ni Alimon, kanimo nga sa adlaw-adlaw ka tigumaon o pilion. Na-share mo na siya kanang vibes sa kuan, kanang commercial sa kanang itong tourism sa Philippines. Mga na akong ma-feel ha while gapaminaw sa song o sa kaning chorus nga part. Guniti ang pagtuo, ipadilaaw daw kalayo, nga balaan sagrado. Kabagaran ning dughan ko o kung uma na ang gera, kanunay kung sandata ang pasalig mo lagda, nga diri ka mahilon na batubalani ka sa mga di ko hikalimtan. Ug andam ko mapakabuhi taliwala ng tanang apa. Kinsabay dili, ganahan ni sugal di
it's like sacrificing your life for the treasure that you've chosen. So, kuan kayo ka ng, it's about sacrifice jud ka ng, for your loved ones or whoever your bagani is or your treasure is, or your bahandi means treasure. So kuan kayo, nindot kayo, positive kay lyrics, positive kay vibes ang kanta. Adlawan kami ay ikon kanimo nga sa adlaw ka ikumaon o pilion. Sige sa bako nga angay mo nga pilion, mortal nagipatigan sa sala sa kagahapon na buling itugak kuyang nga dun lamang tawhanang ginugasan mo sa pagmahal mo nga huwag ka matayo. Karon na kong ihalan ng galag ko ugulon, alang rakan nimo ang tinig mong kung kusog, ginakit nga bukog matuman mong pagbuot, abot ko nga ang langit sa ako ang Panginoon. Ayaw mo maabot, tinabulik, tanang kapanulik, kanimo lang ang akong bumaabot, tinabulik, tanang kapanulik, kanimo lang. Kinsa may dilim. Grabe, nakurat ko atong rap nga part. Ako na-expect na yung ato nga part ani nga song. Ganahan ng sugal ning kinabuhi, magpasausap, kampahan, na imong ipilit, nagawa niya. Guys, sensya na guys na inisod galit sa kwarta. Okay, let's continue the song. Kanimo nga sa adlaw ka ikumaon o pilion. Grabe ka, Fighter. Nindot yung song, mga sir o karaga. Minaot ta, sunod or pohon magkuhan po mo diri, kalag mo diri sa Canada. Nya, nanaw jud ko sa asa diri sa eastern side sa Canada og kauli ko pohon sa Pilipinas. May tag maka timing ko nga na mo'y concert duol kay mo tan-aw jud ko. Ganahan kay ko sa inyong songs. Nindot kayo nga video, nindot kayo nga lyric video. Padayon lang ninyong kita na ako nga murag kamoy musunod sa kuan kanang Missing Philemon nga murag may icon na sa Bisaya nga ingani nga style nga mga music. Very positive. Nindot kay tanan og mga messages og na lang na explore pa nako uban ninyong video kay murag nalingaw ko ani nga video nindot kay gistanan. Tan-aw na ako ni outro. Nga di na ako mag-record kay para ma-concentrate lang kung tan-aw paminaw sa music. Anyways, kana lang short video lang ni but salamat kay sa pagtan-aw guys. Hangtod susunod nga video, amping mo tanan. Bye.